in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ani-ana ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Regional Secretary sa NPA patay sa engkwentro sa mga sundalo, tulo ang nadakpan. Unsa ba ang pagkatao ni Christine, ang prime suspect sa brutal na pagpatay sa mga igsuong magwad sa Mlang, Cotabato? Sayron, NHA nang hatag og balay sa mga benepisyaryo sa Davao ug Samal Island. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang Regional Secretary sa New People's Army kon NPA atol sa sunod-sunod nga engkwentro tali tropa sa 1001st Brigade sa Philippine Army. Tulusab ang nadakpan atol sa engkwentro. Ani ang report. Gipresenta sa 1001st Brigade ang mga na-recover nga armas, medisina ug personal nga gamit sa NPA human sa sunod-sunod nga engkwentro sa kabukiran sa Mabini ug Pantukan, Davao de Oro. Ang engkwentro may resulta sa pagkamatay sa Regional Secretary sa SMRC nga si Ana Sandra Christine Perez Reyes alias Kay. Tulusab ang nadakpan ug usanan ini si Daniel De Llosa alias Axel nga naigo sa paa atol sa engkwentro. We never rest in bringing peace and development in our area of responsibility. Today marks a milestone not only to the 10th Infantry Aguila Division and to the 1001st Infantry Pag-asa Brigade, but also to the masses who constantly supported the efforts of the military together with the local government officials towards development and peace efforts in the area of 10th Infantry Division. Lakip sa narecover sa militar ang usa ka M16, M14, AK-47, Galil, M653 rifle nga adunay attach nga M203 grenade launcher o mga subversibong dokumento. Ang operasyon sa militar adunay koordinasyon sa kapulisan sa Davao de Oro. We will not stop. Diyan pa yung mga personalities right now and ang masasabi ko is we have deployed our troops, we have deployed our assets just to neutralize them. But if ever they decide they will come down and surrender, we are open for that. Ito pong revitalized police sa barangay natin is na-deployed dun sa mga cleared areas na na-cleared ng ating Philippine Army RCSP. So, may continuity na yung ating yung programa. A lot of support. Sumala sa militar tungod sa nahitabo kang Commander K. Matagamtaman na unya sa mga residente ang kalinaw sa lugar. Those mass supporters who withdrew their support sa CPP, they are trying to present themselves. They still have the support of the people. Your army in southern Mindanao, Nanawagan ang 10th ID sa mga nahibiling kauban ni Commander K nga mo-surrender na lang aron makabato na og haruhay nga kinabuhi pinaagi sa tabang sa gobyerno. Samtang nagkadugay ang kaso sa kamatayon sa mag-igsuong Crisil Gwen o Crisville Luis Magwad, nagkalalom ang among nasayran sa pagkatao ni Christine, ang prime suspect sa pagpatay sa duha ka mag-igsuon nga anak ni Mr. Cruz ug Mrs. Lovelia Magwad. Atong subayon ang pipila ka detalye sa kinabuhi ni Christine, pinaagi ni ining special report. Ma'am, makikisura sa imo ang ate ni... Dahil lang, ma'am. Ari, ma'am, si Juliet. Nangaga di, ma'am. Ma'am. Yes. Good morning po. Yeah, nangaga. Sorry kayo sa kuan, ma'am. Kakahitabo sa inyong pamilya, ma'am. Wala dyan ko kabalo niya na, ma'am. Dako kayo nga pangutana nga nganong nabuhat na niya. Dako naman gani kayo itong pagproblema kung magasakit atong mga anak tapos nga na ka nang mawala sila sa tuwa. Grabe na. Hindi ko kaintindi kay
hindi ko kaintindi kay ano ba, kay Gabi ka, kuan ba? Stress kay ang gibuhat, oy. sis. Di ba may kontak ka man sa mama niya o sa iyang papa? Sa ano lang, kang mama lang. Buligin nilang hindi nga makuha na mo ang justice ka lang magsulti lang siya ni kung kinsa pa iya kauban. Kuan day ma'am kanang unsad nganong wala man naging na istorya gyud day ni tinuod kadamay-damay na iya nga kuan pamilya dinhi. Sorry. Kini ang pulong sa naghilak nga half-sister ni Christine. Sa dihang iyang nakaistorya, pinaagi sa mobile phone si Mrs. Lovilla Magwad kaganihang puntag. Si Juliet, ate o half-sister ni Christine sa inahan nga niya nagpuyo sa Davao City. Among gipangita ang igsuon ni Christine aron malamdagan kami sa mga isyu nga mibalot sa iyang pagkatao. May pagawa si Juliet sa iyang kasuko sa gibuhat sa iyang igsuon nga si Christine kang Mrs. Magwad. Ako kay inahan naman pud ko. Sakit kay sa part nga kuan eh. Para biya mo nga kana ra ba yung anak ang mga kuan. Tapos mawala ra mo ang mga anak. Siyempre kayamanan ra pud nimo imong mga anak tapos mawala ra isang adlap ra. Sakit kay sa buot nga. Mawala imong mga anak eh. Maus grabe na ko kasuko kay ang nabuhat niya ni. Pangako lang nga istorya na lang yun niya ang unsay kuan, unsa gyud tinuod. Unta manginulsol siya siyang mga sala. Kay kami diri naapektuhan na pud mi ba. Daga na kayo na damay-damay sa iyang kuan. Paano mo naapektuhan? Kanang sa mga tao nga grabe kayo makahusga ba? Daga nang damay-damay na gud tanan. Sa apelyido pa lang damay na tanan. Nya. Iba-iba na mga kwan ba, iba-iba na nga mga Version. gawa-gawa ng mga istorya. Gibati ni Juliet ang kasakit kag gibati sa magtiayong Magwad tungod kay siya usa na usab ka inahan. Matud niya, nahatagan og higayon nga makauban ni Christine ang iyang inahan ug iyang ubang igsuon apan iyang gipili ang ubang tawo. Kung kulang man, kung gusto man niya nga gugma sa inahan, gikuha naman unta siya. Time naman unta to nga magkuan. Wala man gani ko nagsuko kang mama nga. Siya ko nangita siya gugma sa inahan. Gikuha naman unta siya ni mama niya. Sa kamalditahan niya, gusto gyud niya nga kuan. Dili siya diri. Wala siya ganahi diri kay tanawar ko na mong balay buslot-buslot. Wala pa kayo na plaster. Gusto siya dito sa iyang uyab kay dato daw lagi. Comfort. Pili niya yung uyab. Ipili niya yung Opo, gipili niya. Pagka morning jud dato pag abot niya diri pagka morning, naglakat na gid siya. Nagpasundo siya sa relative sa ano niya. Uyab. Dugay silang wa magkita sa iyang igsuon. Siya usab nagpuyo sa usa ka maestra ug didto na gani siya nagsugod og eskwela. Ang tanang igsuon ni Christine nagkatibulaag tungod kay gikinahanglang manarbaho ang iyang inahan tungod sa kalisod sa ilang kinabuhi. Saysay kanamo ni Juliet daghang panahon nga maglisod sila og kaon ug bugas. Saging, balanghoy ug gabi lang ang ilang kinaon tungod kay walay tarong trabaho ug sugarol matod pa ang ilang amahan. Human sa kamatayon sa magigsuong Magwad niadtong Disyembre 10, 2021, naapektuhan na ang pamilya ni Juliet ug bisan ang gamayng buslot sa ilang balay, ilan nang gibulitan kay mahadlok nga sila sulungon sa mga tao nga dunay kasuko sa iyang igsuon. Gitagaan din na mo siya hope. Gitagaan din na mo siya pamilya. Gitagaan din na mo siya sa unta chance na may second life pa siya unta gitagaan na mo siya panahon na mag-dream siya bang ulit. Lagi ma'am niya gisayangan rin niyang opportunity ba. Bihira na kayo makakita ng anak nga ano pa nga mo.
Saan ato yan, hindi magibabalik ako ng anak. Kabalo, ano. Hindi kami gagawin. Hindi. Ang ako lang inamiyo sa inyo, Papa. Hindi kilangit kami. Wala na mo. Grabe ang papalangga niya, Ate Gwen. Ang gusto niya, kananinaas iya. May ara. Amo gani, nakita ko man ni ganito nga, pantay-pantay, gani sila sa ano eh. Sa mga suluoton nila kada adlaw. Pakaili-kaili pa siya sa buhok niya. Tapos sa buhok niya na. Mubuhos man ang mga luha sa kasahi. Apan, dili na mabalik ang nakalas nga mga kinabuhi. Ang atong paningkamutan nga mabuksan ang misteryo sa kamatayon ni Crisel Gwen o Crisbel Luis Magwad ug mulutaw ang tinuod nga utok sa krimen. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe! Nakadawat og tabang pinansyal gikan sa gobyerno ang kapin 30 ka mga residente nga nasunugan sa Davao City ug sa Samal Island. Ang ayuda nagsilbing pinaskuhan ngadto sa mga benepisyaryo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nalipay ang 35 ka mga residente sa Davao City sa ilang gidawat nga tabang pinansyal gikan sa Emergency Housing Assistance Program kod IHAP sa National Housing Authority. Gidawat sa mga benepisyaryo ang hinabang niadtong bispera sa Pasko, Disyembre 24. Ang mga benepisyaryo nawadan og panimalay tungod sa sunog. Duha kanila gikan sa Buhangin, 3 ang gikan sa Bunawan, 12 gikan sa Agdao, 9 ang gikan sa Bukana ug 9 ang gikan sa Panakaning lungsod. 30,000 pesos ang nadawat sa mga benepisyaryo nga totally damage ang mga balay, samtang 20,000 sab alang sa mga benepisyaryo nga partially damage ang balay. Sa samang adlaw, nanghatag sab og financial assistance ang NHA sa mga biktima sa sunog sa Barangay Piña Plata, Island Garden City of Samal. 5 ka pamilya ang nakadawat og pinansyal nga hinabang gikan sa NHA human naog daw sa sunog ang ilang mga balay niadtong January 19 ning tuig. Nakadawat sila og ayuda pinaagi sa Emergency Housing Assistance Program sa NHA. Migahin og 100,000 pesos nga pondo ang NHA alang kanila. Ang mga benepisyaryo nga totally damage ang balay nakadawat og tag 30,000 pesos, samtang 5,000 pesos ang nadawat sa mga pamilya nga partially damage ang balay sa sunog. Ang programa inisyatibo ni Senator Bongo o NHA General Manager Marcelino Escalada Jr. aron matabangan ang mga naglisod nga mga residente nga makapatindog balik sa ilang kapuy-an, labi na ang mga biktima sa kalamidad ug trahedya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Pasahero sa van nga nagtago og illegal nga droga nadakpan sa checkpoint. O sa nato ang kinabuhi sa usa ka pamilya nga nabuhi sa pagpangaykay og basura sa Davao City. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO.
Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nadakpan sa checkpoint sa Task Force Davao sa Barangay Lasang ning syudad ang usa ka pasahero sa public utility van nga nagtago og illegal nga droga samtang pasulod sa syudad. Subay sa report sa Task Force Davao, sakay sa van ang suspect nga giilas sa mga otoridad nga si Randy Angelo Agmata Ramos, 33 anyos, og residente sa Tagum City. Pasulod ang dinakpan sa Davao dihang nadiskitaan sa mga otoridad nga nagpatuman og hugot nga monitor sa mga illegal activities ug nakuhaan og balor 8,640 pesos sa gituohang shabu atol sa inspeksyon. Gi-turn over na ngadto sa Bunawan Police Station ang suspect hasta ang mga illegal nga droga. Nabuhi ang usa ka pamilya sa Davao City pinaagi sa pagpangay og basura sa sanitary landfill. Adlaw-adlaw kining ginahimo aron makasugakod ang pamilya sa pang-adlaw-adlaw usab nga hagit sa kinabuhi. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Sayo nga nangaykay si Lolita Enoch sa Davao City Sanitary Landfill sa Barangay New Carmen, Tugbok District. Kada naay moabot nga truck sa basura, ilang tabangan ug ukay. Aron dunay mauli nga konsumo sa pamilya. Sanglit, kini na ang iyang nahibalo ang panginabuhian. Kuyog pa niya ang tulo ka mga anak aron makatigom og daghang mapangwartahan. Namay akong anak nini, tulo kabuk na masura. Human sa 4 ka oras, hinay-hinay nga may bahada si Lolita. Bit-bit ang kinaykay gikan sa landfill. Alang kang Lolita, kinahanglan maning kamot aron makasugakod sa pangadaadlaw nga hagit sa kinabuhi. Wala na sab niya panumbalinga ang kahago ug baho sa basura. Mga sanina. Ibaligyan na nimo pagabot ni Lolita. Oh. Usa lang si Lolita sa gatusan ka mga taong nabuhi sa pagpangay og basura. Desenting nang inabuhi, nagpasingot aron lang dunay mapakaon sa pamilya. Gani, mapasalamaton siya kay sa dihang gisaulog nila ang Pasko, kompleto iyang pamilya ug maayo ang ilang lawas nga mausay iyang gihandom sa pagsugat sa bagong tuig. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. 20 ka mga households sa Barangay Poblasyon sa lungsod sa Malita, Davao Occidental ang nakabenepisyo sa Operation Christmas Drop 2021 nga gipasiugdahan sa PNP pinaagi sa paghatag og food packs, dulaan og face mask. Ang Operation Christmas Drop 2021 gihimo aron makahatag og kalipay ang mga pulis sa mga residente nga kapartner nila sa pagpatuman sa kalinaw. Ang matagpak adunay 3 ka kilong bugas, dulaan og face mask. Paagi sab kini sa mga pulis aron ipakita ang spirit sa paghinatagay karong panahon sa Pasko. Misalmot ang lain-laing grupo sa gipahigayong Disaster Risk Reduction Skills Olympics sa Iligan City. Nangunay sa kalihukan ang Department of Education. Tumong niini nga maandam ang matag rescue group sa syudad sa pagtubag sa mga kalamidad sama na lang sa baha, bagyo, sunog ug linog. Gawas nga nahimo kining kalingawan, nahimo sab kini nga pagtulunan sa mga misalmot aron insakto nga mahimo ang pagsalbar sa kinabuhi panahon sa kalamidad.
Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao ug General Santos City. Channel 49 ug Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines ug sa app nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!